12 to 14. Nya katong walay Bible, aling tanaw lang ari sa ato ang isi worship. So, 1 Peter chapter 4, verses 12 to 14. Manindog tatanan. Mga minahal kong igsuon, ayaw kamo kahibulong sa mga mapait nga pagsulay nga inyong giantos. Ayaw kiniisipa nga talagsaong butang nga nahitabo kaninyo. Paglipay hinuon nga nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo, aron magmalipayon kamo inigpadayag na sa iyang himaya. Bulahan kamo kon pakaulawan or gipakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo, kay kini nagpasabot lamang nga ang mahimayaong espiritu, ang espiritu sa Dios anaa kaninyo. Usbon na kog basa, mga minahal kong igsuon, ayaw kamo kahibulong sa mga mapait or pait nga pagsulay nga inyong giantos. Ayaw kini isipa nga talagsaong butang nga nahitabo kaninyo. Paglipay hinuon nga nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo aron magmalipayon kamo inigpadayag na sa iyang himaya. Bulahan kamo kon ipakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo, kay kini nagpasabot lamang nga ang himaya, ang mahimayaong espiritu, ang espiritu sa Dios anaa kaninyo. Let's pray. Dear God, Heavenly Father, thank you kaayo nga sa makausapa, giimo ming gihatagan kay gayunan nga magkatapok aron sa pagsimba sa imong gamhanan nga pangalan. Salamat Ginoo nga gihatagan mi nimo aning maong oportunidad nga makahatod kami og mga pagpasalamat, hiniusang pagpasalamat ni ining tunga-tunga sa simana Ginoo. We pray Father God nga kining among pagkinabuhi o Dios mahimong pagsimba sa matag adlaw nga diin i-apply na mo ang among mga nabasa, nadungog ug mga nakatunan. Salamat Lord nga karong gabi na imog yung pasabton ang kada usa namo. Sa unsay imong tuyo, we pray that your precious blood, Lord Jesus Christ, magatabon aning dapita. Walay gahom sa kaaway nga makapangguba, makapanghilabot Ginoo. Ug salamat Lord nga ngamong mga minahal sa kinabuhi na abot ron sa imong panalipod. I-bless ang kada kasing-kasing Ginoo nga niya karon. Mao ni ang among mga pag-ampo ug among kalipay ang pagdawat niini. Sa ngalan lamang ni Ginoong Hesukristo among hari ug mangluluwas. Amen and amen. Manglingkod tang tanan, huno nga ang pagbagulbol og sugdi ang pag-ampo, no? Stop complaining and murmuring and start your prayer. So, unay atong pagtuon karon, hunungan ning iundangon nato ning atong pagkanunay complain. Unya sugdan nato ang atong pag-ampo. Gikinahanglan kaayo ni, especially karong mga panahon na. So, dili na basta-basta aning nga panghitabo ros palibot. Ang atong yuta nagkagabok, sige rang gibuak-buak, siging giuyog sa linog. Nya naigira sa duol, napaigira sa layo. Ni anatas kagutom, ni anatas sa panahon nga kontrolahon na ang mga lihok sa tanang tawo, ang movement sa tanang tawo. So lisod na kaayo. So ang pinakamaigo jud ani is kita nga mga Kristohanon. Because na may sugo ang Ginoo nato nga dili nato pwede nga mahunong aning kinabuhi maong pag-alagad sa Dios. Nya apektahan kayo ta ani inig panghitabo ani tanan. Munang naagyo tay ginatawag og Kristohanong mga pag-antos. Amen. Pero gusto lang ni Lord nga mahimo tang andam aron ini gaabot ani dili ta ingong muratag ma-surprise ngay mapadong sa ka-discourage, kaluya, kaugka unya backslide, complain sa Ginoo. Munang klarohon ni Lord ang kada usa nato nga ato yung sabton og ayo ang matag panghitabo nga magaabot sa itong kinabuhi. So atong gibasa dire sa kining 1 Peter chapter 4:12.
Ingon siya, dear friends, ayaw og ikatingala. Kitang mga anak sa Ginoo, dili na unta taangayan pang matingala og naay maabot ning mga grabing pagsulay. Pero usahay pag-abot ani, dili lang kay igo lang natingala, sobra pas tingala. Mureklamo pag yun gani. Nganong giing-ani man, no? Nganong naing-ani man? O niya, ang pinaka, kuan ana, kanang moingon tag, nganong bulahan man tang nakaambit ang mga pagsulay. Tungod kay sa 14, ingon diha nga, nagpailan ni nga nakaambit ta sa mahimayaong gahom sa Espiritu sa Diyos, ang Espiritu Santo. So, muna'y pinaka, kikinhanglan na to karon. Natural sa tawo nga kung makabati siya o dili komportableng kinabuhi mag-complain. Nga kung turtol dito sa likod, wala gyud sila malimtan usahay og hatag og pagkaon. Wala gyud sila ga-complain. Mago ni, hoy Jonas, gitrap minimo dre nya di minimo pakanon. Luya man may ari oy. Pero si Kizaya mo complain. Sige, hilak o gayo si Kizaya. O niya, maingon siyang, ito ta, turtle, tanaw ko turtle. Mahinumdum ko lang, turtle, way kaon. No? Hilak si Kizaya, basta katulugon mo, turtle ko na. Tanaw, turtle, kay katugon na di ay. Sagunsa na lang isulti. No? Pero kita nga tao mga igsuon, na batasan ginato, nga lami, jud kayong i-complain. Pag nagtrabaho ka, sakto ang oras sa imong gitrabahoan, kaltasan ang imong sahod, murag mo kaingon ka kang God bless, ma'am. Sir, God bless sa inyong pagpanglimbong nako. Sumukomplain gyud ta, no? Or kana bang ikaw mo'y naghago o niya, lain mo'y nahimos o gayo o niya ang nagpahimos pa dyan sa imong gihaguan, mao pagyoy mo daot, mo butang-butang o mo biay-biay nimo. Di ka ana maka-complain? So, maka-complain gyud ka mga igsuon. So, muna nga si Lord, sa atong nga kinabuhi, gusto niya nga karong kagabion matudluan ta aning atong pagkinabuhi, especially karong mga panahon na. Kay mauna ning panahon nga hunong mawala na sa atong panghuna-huna, sa atong pagbati ning complain, unya magsugod na ni kanunay ning atong mga pag-ampo. So nakabasa siguro mo sa group chat, nagpahinumdum ko nga nindot gyud ing ani atong himuon. Kay arong dili ta mahimong babag, arong dili ta mahimong kapandulan, arong ingon ana aron nga duna boy ang pulong sa Ginoo nga atong giwali, doon na gyud siya'y kanang gahom nga nagapamuhat mga igsuon. So, balikan na to na unya, adto ta sa pinaka gitawag og kining a man of suffering in the Old Testament, ang iyang pangalan si Job. Adto ta sa Job chapter 42, the last chapter of Job. Chapter 42 sa Job. Chapter 42, unya, verse 7, hangtod sa 17. Ang last ni nga mga pulong makita nimo sa Job. Job chapter 42, verses 7 to 17. Human sa pagkasulti sa Ginoo kang Job, giingnan niya si Eliphaz. Nasuko ako kanimo og sa duha mo kahigala, kay wala kamo magsulti sa tinuod bahin kanako sama sa akong alagad nga si Job. Busa, pagkuha kamog 7 katurong baka og 7 kalaking karnero, og ihatag kini kang Job, og ihalad kini alang sa inyong sala. Si Job, magampo alang kaninyo, og pamation ko ang iyang pagampo og dili ko kamo pakaulawan, sumala sa angay unta kaninyo. Kay wala kamo magsulti sa tinuod bahin kanako sama sa gibuhat ni Job. So, gituman ni Eliphaz, ni Bildad o ni Zophar, ang gisugo kanila sa Ginoo o gitubag sa Ginoo ang pagampo ni Job. Unya, human makaampo si Job alang sa iyang tulo ka higala, gipabalik sa Ginoo ang kadato ni Job o gidubli pa kini. Unya, ang tanang igsuon ni Job o
og mga higala niya kaniadto, miduaw kaniya og mitambong sa iyang kumbira didto sa iyang balay. Gipadayag nila ang ilang pahasubo tungod sa gipahamtang kaniya sa Ginoo. Ang matag usa kanila mihatag kaniyag sa lapi og singsing nga bulawan. Gipanalanginan sa Ginoo ang katapusang mga adlaw ni Job, labaw pa kaysa sa kaniadto. Napanag-iya ni Job ang 14 ka karnero, 14,000 ka karnero, 6,000 ka kamilyo, 2,000 ka baka o 1,000 nga asno. Pobre no? Nagay tayo sa kabuok dihang baka. 13. Nakabaton siya 7 ka anak nga lalaki o 3 ka anak nga babaye. Ginganlan niya Jemima ang kamagulangan, ang ikaduha Kiseya. Og ang kamanghuran na pagyud ay ni ikatulom si Karen Hapu. Unya walay babaye nga sama katahom sa mga anak ni Job. Sa tibuok kalibutan. Gibahinan sila ni Job sa iyang mga katigayunan uban sa ilang mga igsoong lalaki. Human ni si Job nabuhi og 140 ka tuig og nakakita pa siya sa iyang mga apo og sa mga apo sa iyang mga apo, unya namatay siya nga tigulang na kaayo. Now ako tong gibasa tanan gadtong mga awardings na sa kinabuhi ni Job. Kay mo man atong ganahan, di ba? Amen? Ang mga tao maghisgot na ganik panalangin, kadaugan, pag-uswag sa kinabuhi, lipay kayo, maya kayong mga dagway. Pero muagi na gani og training, murag lisod na, murag moingon tang kaya baka na to. No? Sa mga sundalo, ang ilang training is obey first before you complain. But paglabang sa 80s, no? 19, sana nga mga training nila, paglabang sa 80s, giusob. Obey first without complaining. Hala, nausob na dyan. Di na dyan sila pwedeng mo complain. Kinagrabihan. Unya, grabe ka strict ang ilang training before sila naabot ana nga posisyon nila sa kinabuhi. So ang atong gipangbasa karon ang mga nang hitabunan sa kinabuhi ni Job, human niya nalabang ang grabe kayong impyernong kasakit sa kinabuhi. So, kitang tanan nasayod sa whole story sa Job. He's a man of suffering in the Old Testament. Kahibaluan na to nga si Job. Usa siya sa giilang pinakadato sa silangan. No? Usa siya sa giilang pinakadato sa silangan. Pinakamauswagong tawo. Kaniadto ang gidaghanon sa mga hayupan maoy sukdanan kung unsa ka kadato. Na imagine kuno karon kay ang sukdanan karon sa kanang kadato karon kay balay, kwarta og mga sakyanan ato nang kana layo ra kay na sila ni Job. Imagine pang-ilisan na tog sakyanan ning mga hayop ni Job. Duna siya 14,000 ka XRM. Duna siya'y 6,000 ka multicab. Duna siya'y 2,000 ka bus. O duna siya'y 1,000 ka helicopter. Ingana, no? Grabe po, hana rabang magdugang, pastor, dugangan ng silot. No, wala na to na dugangi. Ato lang gihimo nga murag panag-ingnan kung sa ato ng kapanahunan karon. Para masabtan na to ayo. Unsa ni kadato si Job? Pero ang atong gisgutan din kanina ning naghinapos ng iyang kinabuhi sa awarding na human sa iyang suffering. Because dito sa pagsugod nga gisgutan ang iyang kadato, nakabaton lamang siya 6,000 ka mga karnero, 3,000 ka mga kamilyo, 1,000 ka baka o 500 ka asno. Sa pagsugod niya, pero pag-abot na dito sa unahan, na dubli-dubli na. No? Pero sa tunga, mga igsoon, sa tunga-tunga sa kinabuhi ni Job, grabe jud kaayong suffering ni Job ani. Unya, ato ning sabton og ayo tungod kay gani gidala nako ning libro sa mga estudyante.
Kay ako aning panguhaan pod og antong makatunan karong gabihon na. Una, ngano man gyud nga dunay alantoson ang tawo. Nganong dili man pwedeng hayahay na lang purong kinabuhi. Hinumdumin nga bisan si Lucifer wala siya alantoson dito sa langit, mitalikod sa Ginoo. Gikalimtan ang Dios o gusto niyang siya ilhon nga Dios. Unsa pa kahata? So nakadesinyo sa tong kinabuhi nga doon natay mga lantoson tungod gani ni unang-una sala. Mag-harvest naman lang ta og mga ono. Nya karon kay tunukon na ning atong harveston unya magpasingot pag yuta usa makakaon. Tungod sa tonglo. Then pangalawa, gigamit ni Lord ni ang mga kalisdanan mga igsuon aron nga kita dili makalimot sa Ginoo. Nga kung dunay kalisod ang usa ka bata, mutawag yun na siyang papa or sa iyang mama. Mutawag siyag someone nga mas kusgan kaysa niya. Kung dili siya makaabot sa iyang kabutunon, mutawag siyag daddy. Pagduol ni daddy, di gyapon kaabot. 5 rin taon si Pastor Jonas. No? Unya, kung doon na siya di madaog, moingon siyang daddy, mami. Kaya ron nga, mangita siyang mas kusgan pa niya. Munang, dili si Lord muhatag nimo kanang problema ang kaya-kayahon lang nimo. Kasagaran gyud mo padangat si Lord og problema ang dili gyud nato makaya, arong musangpit ta niya. Unya nahimo na noong dakong panalangin og oportunidad, kining maong problema nga niabot sa tong kinabuhi kay siya mao'y nahimong hinungdan nga kanunay natang magtawag sa Ginoo. Kaniadto barkada may atong tawgon. O day bay, tagay-tagay tari bay. No? Nya karon Ginoo na atong tawgon. So nakadesinyo ni nga mga pagsuway aron nga matudloan ta. Diri sa book na ay gitudlo diri nga 5 ka butang. Ngano nga kanang matudloan unsay purpose aning gitawag og hardships in life, especially suffering for Christ. Ang una is to humble us. Tudloan ta sa pagpaubos. Kay di ba gani og na kay agian sa kinabuhi mo raw naman kag namapahitas o no? So tudloan ta sa pagpaubos. Ikaduha, to test us. Suwayan ta. Sulayon ta. No? Kabantay ra ba jud kag mag-exam? Ako ray mag-exam sig panog ag answer. Duha ra mbod ako estudyante. Unya modungaw ko sa ilang test paper. Sam taon oy. Tulok kasi manag tinuon. Tug-ana na lang. Okay, number 1. Man of suffering, Job. Number 2, man of thirst, Jeremiah. Shakespeare in the Bible, si Isaiah. Ako na sila tuluan. Suwat na yun. O niya, pagkahuman pangutanon, pila mangyoy gusto ninyong grado. Na, sila pa'y pangutanon, pila'y gustong grado. Ya, og pabaga kag nawang, 99, Pastor. Ako'y gatugan yung mag-answer, 99. Kana lamang pong dili ma-INC. Or dili mo pasar po gamay ba? So, suwayan ta. Inig ka nang mag-test, igsuon silent ang imong proctor or ang imong professor. Di na maga-saba-saba diha. Na? So, silent na siya. Sunod, number 3 is to rearrange our priorities. Kaya kini nga itong mga priorities, kinabuhi din na gani ang Ginoo, iyang skrambulo na itong kinabuhi. Iyang libugon o kayo, iyang balintungon o kayo ni nga itong pagkinabuhi, arong mahinumdum ta nga, wow, ang Ginoo naman dahil ako napadaplin, ane? Sa Old Testament, ang ilang matang sa paghalad, dunay sistema. Ang sistema nila is, ang bato na sa ilawom, patungan nila og sugnod, dayong patungan nila sa halad nga inihaw nga hayop, unya kalayo. So kinsay na sa ilalom ang bato mo'y priority. And Jesus Christ is our rock and our Redeemer. Siya ang bato, so siya ang pundasyon. Sunod ang sugnod ang iyang pulong, sunod ang halad ikaw. Nya ang kalayo, ang balang espiritu mo'y magpakalayo nimo. Dili pwede nga ikaw maibutang dito dayong si Jesus
lata ka. Na, dili pwedeng kita. Atong kaugalingon mo itong kung dili, si Jesus, yun mo nang to rearrange our priorities. Pwede nga si Job, ang iyahang nahimong priority is ang iya ng pamilya, ang iya ng kabtangan, ang iya ng mga business, ang iya ng mga hayupan, pero tindato aman eh. But we know nga kini si Job, always yun yung priority ang Diyos. Gani mabasa nimo sa book of Job, siya ang tatay nga inigmata niya sa buntag, mag-ihaw din siya hayop og maghalad ngadto sa Ginoo kay basin og nakasala ang iyang mga anak sa milabayng kagabhion while nangatulog sila. Kuya ni si Job. So kanunay niyang una ang Diyos. And then number 4, to discipline us. Gamiton ni Lord ning mga hardships sa kinabuhi parang disiplinahon ta. Kay mga kabalo ka, kining tao mga igsoon, wala dyan mo ingong matarong. Nga naman, tungod kay kung moingong kang matarong ka, ang tawag nimo pride of being self-righteous. Pride of being righteous. Mo man na. So, latoson na po ka ni Lord. Tuyuon ni Lord nga matagak jud ka, aron nga di ka makapasigarbo. And sunod mga igsoon is, kinang naang unsay mga makabut na to sa kinabuhi, mahuptan to sa kinabuhi. So gamiton ni Lord. But ang atong ipangsulti karon, wala ni siya nahitabo ni Job tungod kay si Job naglapas, wala ha. So gisulti lang ni dire unya masabtan na to og ayo. Ngano nga si Job at kanang sa tunga-tunga sa iyang process nakasala siya sa Ginoo. Bisan tuod og si Lord og si Satanas ga istoryahanay nga si Job kuno blameless. Wow! Hinduta na no? Ug naa dito sa langit ba magistoryahan ang Ginoo unya dito si Satanas ga duyan-duyan sa panganod. Kay di man siya kasulod dito, di siya katanaw. Pag abot niya dito nga na ra siya. Oh, Job, gaon sa mga diha? Dito ka kalibutan, kasuroy-suroy. Kita ba ka sa kung alaga dito si Job? Gawlay sama kaniya kamatarong. Si Job di makatutok. Si Satanas, sorry na god. Mga si Satanas nga gipanalanginan nimo siya kay di mo siya kaharong og tan-aw. Gipanalanginan nimo siya kay nang nagsimba siya nimo, matarong siya kay maayo man siya panglawas. Dato man siya. Na? Muna'y sumbong. So, and then number 5 is to prepare us for future blessings. Kana ganing moagi ka grabing kalisod, giandam lang kana sa umaabot nga dakong panalangin. So, og naata karon sa grabing kawaladon, giandam ka ni Lord nga in the future, nigbubuan ka niya, dili ni mo masabak nga panalangin, makamao kang mutanaw sa mga naglisod kay imong giagian. Munang giingon diha to prepare us for the future blessings. So, muning 5 ka mga butang atong makatunan, dinhi sa mga grabing kalisdanan nga giagian ni Job mga igsoon. Pero ang atong gibasa kadto ng awarding. Because kung ato ning basahon karon murag alas 3 tas kadlawon mahuman no. Basahon nato ang tibok Job. So ako na ning i-summarize diretso si Job, duna siya'y tulo ka higala nga kaedad niya. Ang iyang pangalan si Zophar, si Bildad, og si Eliphaz. Kining tulo. Unya dunay usa ka batan-on nga ginganlag Eliho nga niduol sa ilaha. Naminaw sa ilaha. Nasabtan na to? So kining tulo ka suod niyang higala si Bildad, Eliphaz ug si Zophar. Silang tanan duna sila'y dako kayong kasinatian kabahin sa mga panghitabo sa kinabuhi sa tawo. Mauna nga, pagkahibaw nila nga si Job, bankrupt si Job, zero balance si Job, nahimong way nahot, giulod pagyud ang lawas ni Job, niadto sila og nihilak sila uban kang Job 7 days. Naghilom lang yun sila, naghilak na minaw ni Job. Nagfasting sila, gisi nila ang ilang sinina, unya. And kabalo mo nga nung nagpuasa sila o nihilak sila uban kang Job, sila po nagampo sa Ginoo. Wala niya ang kasulat sa Bible, pero muna'y buluhaton sa mga taong magpuasa. Nga mongayog pakitabang sa Ginoo. And si Zophar, Eliphaz, o si
So, Bildad, ang ilang hilak sa ilang kasing-kasing, nga si Job musugilon og unsay yang sala og maghinulsol sa Ginoo. Pero for 7 days naminaw sila ni Job, wala man gyud si Job ni ingon, Lord, pasaylo ako sa akong mga sala. Sige silang gapaminaw, wala man gyud gisulti si Job. So after 7 days, nanulti na gyud sila. Silang tanan misulti gid, Job naa kay gitaguan, nakasala jud ka Job. Silang tulo. Human si Elipas musulti, si Job mo dipinsas iyang kaugalingon. Inigdipinsa ni Job sa iyang kaugalingon, ngadto kang Elipas nga wala lagi ko'y gibuhat nga ingon ana, nahimo kong tiil sa mga way tiil, nahimo kong kamot sa mga way kamot, nahimo kong tigpakaon sa walay pagkaon, dili na mao nang imong panguna-una. Human og sulti ni Job, si Bildad na pod. Moingon na pod si Bildad pagsulti Job, sukad ko na tao, wala ko'y nakit-an, nga ingon ana nga panghitabo, nga mataro nga silutan sa Ginoo og ing ana. Ang tanan nga moagi og ing ana, Job naa adyoy gibuhat nga sekreto. Si Job na pod manalipod na pod siya against Bildad. And sunod human og sulti ni Job dito ni Bildad, diri na pod siya ni Zophar. Nga si Zophar mao gyapon nga Job. Oh, dili lagi ka katago sa kamot sa Job, sa Diyos Job. Di ka katago, naa-adjay something sa imo ha. Tingali na dato ka, nang limbong ka, pero wala na nakit-i sa mga tao, nakit-an sa Diyos. Mura ba, grabe kayo ni nga, gilutos nilag taman si Job, gipuga nilag ayo si Job, arong mutug-an yun si Job, unsay nakaingon nga nung naingana ka Job. Imagine hurot kamatay ang iyang mga anak, ang iyahang mga hayupan giagaw sa mga midyanhon, sa mga nagpalibot ng mga hutong sa mga katawhan. Unya ang iyahang mga panimalay na nga igo sa mga kilat na nga sunog tanan unya tagsaray na nga bilin arong mudagan og musumbong ni Job. Unya sa diyang nahitabo na tong tanan, niluhod gyapon si Job og nisimba. Unya ang yawa ni adto gyapon dito, unya ginang ni anam po ka Satanas. Nakakita ba ka ni Job? And then ingon na po si Satanas, mata sa mata, unod sa unod, panit og panit. Tan-aw nato, og mo pabilin pa bas Job ni mong simba, kabalo ka si Job, nawala yung mga anak, nawala ang iyang kabtangan, nawala ang tanan, pero kasimba gyapon siya nimo, kay maayo yang panglawas, tan-awa, unod sa unod, panit sa panit, tan-aw na to, simbahon pa ba ka? Di ba dahil balikason ka sa Diyos? Balikason ka ni Job. Ningon si Satanas, ngadto sa Diyos, tama? Ingon ng Diyos, sige Satanas, unsa imong plano buhata, pero ayaw hilabti iyang gininhawa. Daghang mahitabo sa ato pero naibalaod sa Diyos. Diha lang kakutob. Kay anak nako ni. Wow, amen, palakpakan nato ang Diyos. Naiproteksyon si Lord. Diha lang kakutob Satanas. So, gitagaan dayo grabing sakit nga na ang basahon nimo ang Bible for the sake sa atong time. Nga si Job magkuhag buak nga yutang kulunon or kulon. Buak nga kulon or kanang buak nga claypot. Unya munay ikagis niya sa iyang unod ug panit nga nangalata tungod sa kabahong. Imagine ni si Job nga bisan gani og naa patingali uod matagak puniton pa niya ibalik siyang unod. Luya po ni mo. Matarong kayo, no? Hala? So, grabe kayo. Karon ingon pag yun ang iyang asawa. Job, magpabilin ka lang ba gihapon nga matarong? Humanining tanan? Balik ka sa ang Diyos, unya, kamatay. Mga asawa, maayog yutang manambag, no? Dili nga na ito mga asawa. Pag nahatay problema, ampo na ta. Unya, usay atong pwedeng ikasuggest, no? Si Job, grabe giingnan gyud sa siyang asawa. Job, magpabilin pa ba kang matarong? Huna tanawa atong mga anak nga namatay na. Wala na ta karoy makaon, wala na taray biste. Nangasunog na ang tanan, wala na habilin na to, wala na tay na hot Job. Tanawag giulod pag yuka, magpabilin na gyapon kang hallelujah, praise the Lord ha. Balikasan ng imong Dios ug kamatay Job. Munang nindot yun pud kaayog parihatang nahigugma sa Ginoo ng atong mga minahal sa kinabuhi. Kay ingkasog na yung mga pagsulay, di ka ingnos imong partner na, balingkasan imong Ginoo. Na?
So, grabe kayo nga giagian si Job. And then iyang giingnan ang iyang asawa, ikaw, daw sama kas babaeng buang-buang. Ngano mo simbaratang magpasalamat sa Diyos kung maayo lamang tanan atong madawat? Di ba po dahil ang Diyos ang ayang simbaon pasalamatan og naay pagsulay sa atong kinabuhi? Og ningon ang Bible, bisan pa man ining tanan si Job, wala makasala og misimba gihapon sa Diyos. Grabe no? So, makita nato nga sa sinugdanan sa mga pag-antos ni Job, walay complain nga nahitabo niya. Gani, ni cooperate lang siya. Ingon pa gani siya, Lord, ikaw ang naghatag, ikaw ang mukuha. Dalaygon ka. Diba? Manay gisulti ni Job. So, ako na nang ipangsulti tanan, kay humana man nato ni. Giagyanan na to. So, sa pagsugod sa kalistanan, na-endure pa ni Job. Pero dunay duha ka butang mga igsuon, kining duha ka butang nga nahitabo, nga galisod na og ayo si Job og balanse. Kining iyang kahimtang nga injustice og ang lutos sa iyahang mga friends. Lutos sa iyang mga suod kayo niya ning mga higala mo, inilutos og ayo niya. Tanan nilang gisulti na kagrabing basaga kay kasing-kasing gyud ni Job. So kining duha ka butang mo ni nakahatag og grabing kabugat og ayo ni Job. So ang nahitabo tungod kay broken naman kayo si Job. Wala nangamatay ang iyang mga anak, hurot ang iyang kabtangan, emotionally guba na, wala na Job nga nabilin emotionally guba na tanan. And then niya pagyud ning balatian nga grabe. No, imagine ko no adlaw og gabi gunit ka og buak nga bato ikubkob na imong mga katul kayo sa lawas. Unya niabot pag yun ning pinakasuod nga mga friend nga mo'y mo comfort, imbis na mo comfort sila, nakahatag noon sila grabing paglutos kang Job. So si Job naipit aning duha. Ang iyahang grabe kang kaaging kasakitan plus lutos ayang kaugalingong mga higala. Di lang gani higala, apil pang asawa gani niya, ikaw pa to, kung atong apilontos total. Ang iyang asawa, gini-discourage niyang undang nagpangalagad sa Diyos. Tuo man ka ng midweek service, tuo man ka yung simba-simba, Bible. Undang na, murag mga niyang asawa. O, walay maayong nahitabo, ana, wala ragyapon na. Gidiscourage siya kayo siyang asawa. Pero nagpadayon siya. Sunod, niabot ng tulo ka friends, giluto siya taman. And ang iyang tulo ka friends, mga igsuon, kini si Eliphaz, Bildad, o Zophar. Si Eliphaz, tungod sa iyang nakita ni Job nga grabing kasakitan, iyang gipasanginlan si Job nga, ang naan niya, ang iyang statement is, if you sin, you suffer. Kung nakasala ka, mag-antos Job ka. So it means, Job na adyo kay sala. Tugan ba, Job? Ano sa mga itugan ni Job? Nawa mang yun siya, hinlo mo yung kasing-kasing o kiyang huna-huna. So kinipod si Bildad, you must be sinning. Naalagi yun kay kuha. Naalagi yun kay sala, nang limbong ka. And then ang usap po dingon, you are sinning. Conclusion gunin ni Zophar nga, sala lagi jud ka Job. So kini si Zophar, Bildad og Eliphaz, ilang gi-judge si Job. Pinaagi sa ilang kaugalingong kaalam nga nakuha nila sa ilang obserbasyon. And many times ingana ta. Sakto? Apil si pastor. Kana si kuan ingana na kay mo nga sa una kuan man na. Di ba mga ana tano? Di ba? But remember nga kini si Zophar, si Bildad og si Eliphaz gi-condemn ni Lord sa katapusan nga kung kamong tulo og di mo iampo ni Job sugbag yun mo. Di gyud mo ako pasayloon. Nga kung imong basahon ning ilang gipangsulti murag insakto. Murag godly ni ilang pagpanulti ni Eliphaz, ni Bildad og ni Zophar.
Pero sa unahan, i-condemn dahil sila ni Lord. It's because nagpakaron ingnon ni silang tulo nga nasayod sila unsay planog panghuna-huna sa Ginoo. Ang ani ta kanunay no. Ngamuni ang Dios, ingani ang Dios. Kung matarong ka panalangin ka, pero kung ano tungluhon gyud ka, ngana no? So, diretso na dayon sila judge. Nga ang ilang huna-huna, ang imong makita sa ilaha nga kanang gitawag natog pride tungod sa kaalam nga ilang na-attain sa kinabuhi, naangkon sa kinabuhi. Makita na hinuon nimo nila nga daw gitupong nila ang ilang kaalam sa Dios. Unya, mabaw-an nimo ni mo ning pahalaron gyud sila. Kay sa katapusan si Job ramang gyud ni angkon nga nakasala siya. Kining tulo wala man ni angkon. So, ako karon depressed nako. Basag kayo ko, guba kayo ko, and then gabi pa dyan akong antos adlaw o gabi sa akong balatian. Napay asawa mo yung, balik ka sa ang Diyos, undang nagpangalagad. Napay tulo ka friend niya, kaniyang friends, nga miduot og ayon niya. So ang gihimo ni Job, kay wala man siya, naipit man siya sa duha ka sitwasyon. Personal niyang grabing kasakit plus lutos sa iyang kaugalingon. Duple ba? Nga mga higala. So naipit sa ane, so ni-complain siya sa Ginoo. Mauna ni-complain na siya sa Ginoo. So, ang iyang pagbutang-butang, gusto niya nga, Lord, ug mo tingog lang ka, makabalo ni sila. Pero kawawa ako, Lord, ni anak ko, tanan giduot nila ang ilang mga panghuna-huna. Ila kong gibutang-butangan o ingani plus ingani pag yun ang akong kahimtang. Ang ako ring paglaong, kumutingog ka. So kay si Lord nagpakahiluman. Dito na nagsugod si Job. Nga iyang gipasanginlan ang Ginoo sa tulo ka mga butang. Niingon na si Job pagsulti, God does not hear me. Muna'y number 1. Muna ni-complain ni Job nga ningon siya nga ang Ginoo gyud dili wala na minaw nako, wala nakadungog sa akong mga pag-ampo. Kita ba og mag-ampo ta unya wa dayon na dawat atong tubag sa pag-ampo, mo complain ta? Kabalo ba ka? Nga karon ka nag-ampo, gidungog ka ni Lord, pero ang tubag ana sunod tuig pa kay siya maoy ga-ordain og panahon dili ikaw. Asa si Danes? Nag-pray me, Lord, ayuha. And then, gitagaan dahil siyag minsay sa Ginoo sa pagsugod pa lang ninyong ampo, gidungog ko na kamo. So, dili ta pwedeng mo ingon nga wala ta paminawa sa Ginoo. But si Job tungod kay giduot man siya kaayo sa iyang mga friend, muingon na pud siya karon sa Ginoo. Ang Ginoo no, kay gi-accuse ko ninyo, i-accuse po nako si Lord be. Mong ni nahitabo. So inyo kung gibutang-butangan, karon pod musulti ko ani sa Ginoo, Lord, wala ka nagapaminaw sa akong mga pag-ampo. Munay number 1 nga sala ni Job. Nga iyang gipasanginlan ang Ginoo nga dili kuno maminaw sa pag-ampo sa matarong. And number 2, ang gisulti ni Job dingon siya, God, you allow the wicked to prosper. Iyang giingnan, iyang complain sa Ginoo nga, O Dios, imong gitugutan nga ang mga daotang tao mudato sila ug mabuhi sila sa taas nga panahon ug hayahay ilang kinabuhi. Mo ni number 2 nga ka Job. And number 3, niingon si Job pagsulti nga God is punishing me. Kana bang isilutan ko sa Ginoo sa akong pagkamatarong? Grabe ni si Job. Ingon siya, gihimo kong targetanan sa pana sa Ginoo. Gihimo ko niyang targetanan sa iyang udyong. Gihimo ko niyang praktisanan. Grabe niyang complaint. And ang mga complaint ni Job, mga igsuon, pag nabasa nimo ni, makaingon gyud kang kawawa man dai si Job. Pero dito nas unahan, grabing hinulsula gyud ni Job. Grabe jud niyang hilak og taman.
Kaya wa man siya kasabot. Blind ka sa pangitabo, injustice ang pangitabo. Feel nimo biktima ka, defeated ka, and you're losing your hope, and walay kangit-ngit ra puro, kabugnaw lang puro, baga kayo nga panganod, broken pa jud ka, and then no one, walay mo duol, mo comfort, mo try og fix nimo, wala, ang tanan nag-condemn nimo. So murag lose hope na si Job. Daghan nagisulti si Job, base sa atong mahinumduman, ingon si Job, tinunglo ang adlaw nga gipakatawo ako. Ingon si Job, tinunglo ang adlaw nga gipakatawo ako. And daghan na siya gisulti nga, kanus-apa man ko, maadto sa lubnganan, ug matabunan na unta ang akong hitsurag di na ikita aning kalibutan. Daghan nag-complain si Job. But sa unahan, mga igsoon, si Eliphaz, sayang pagpanulti ni Job, wala na himaya ang Ginoo because kaugalingon lang niyang wisdom gigamit. And wala niya gi-glorify si Lord. Si Bildad maog gihapon. Si Zophar maog gihapon. Antod nga si Job maog gihapon. Wala na glorify si Lord. So niduol ni si Eliho. Si Eliho, batanon kayo, naminaw lang ni siya, pero siya ang batanon nga naay gitawag og gift of wisdom. Kini si Eliho. And then gistorya ni Eliho, kung sabton lang nimo, ang punto lang niya ako isulti sa imo ha. O sa ibot gipasabot ni Eliho. Ang gisulti ni Eliho is parang naas Jeremiah 29:11. Ano sang Jeremiah 29:11? For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you. Murag ingana ang sulod sa gisulti ni Eliho tanan. Kinsa man ta nga mo question sa Ginoo. Kay balo ba dayta kung sa gibuhat sa Ginoo, kung sa iyang giplano, kung sa mo maabot. Si Eliho nagsulti siya nga naa sa tunga. Nga kini si Job, a man of suffering, nga gilutos iyang mga friends. Ug ang iyang mga friends nga si Bildad, Zophar, and si Eliphaz, silang upat gisultian ni Eliho o giingnan nga. Relax mo, intawon. Mo naning nasulod na ang atong pagtuon karong gabihon na nga ilisi ang imong mga complaint, ang imong mga pagbagulbol, ang imong mga pagreklamo ug mga pagampo. Pailisa ni Lord. Because sa time na nga nag-complain na si Job, dito na siya natagak sa sala. Nahimong self-righteous si Job, sa iyang kaugalingon. And then ang iyang mga friend na nasakpan nga mapakaalamon. Mapakaalamon. Sakto? Nga tupong sa Diyos. Kining tulon niya ka friend. Mao man ang issue ani nila. Nga nagmapakaalamon sila. Maalamon. Nagmapaka-maalamon daw tupong sa Diyos. Nagpaka-knowledgeable. Nga na lang, no? Nagpaka-maalamon sila nga daw sama nga ang ilang kaalam tupong sa Ginoo or ang ilang gipanulti mao gayud ang insaktong giplano sa Ginoo, pero dili layo kayo munang wala gyud himaya si Lord nila. And after that human og sulti ni Eliho, ni sulti na ang Dios pinaagis whirlwind, hangin nga naghaguros, kita kayo ni Job. Unya gipangutanan na si Job, Job, pilay sukod sa giladmon sa dagat. Yangod sa langit, Job, kinsay nagbuklad, ana. Kinsay naghikyad, ana. Job, kinsay nitabang sa mga lagsaw nga nanganak. Walay midwife, Job, kinsay nagtabang nga na nila. Kinsay nagbuot, pila ka buwan, usa mo gawas sa tiyan. Ang baby nga lagsaw, Job. Kay bao ka? Tanang pangutana ni hilom na si Job, unya kabalo mo kung sa last nga gisulti ni Job, ningon siya, Lord,
Dili na ko motingog. Dili na ko motingog. Gipasangilan ka na ko. Batang ako nakita nga ang tanan nimong gibuhat, Lord, so wonderful to me. Ana siya. Ang tanan nimong gibuhat is so wonderful to me. Sa katapusan na. So, mas makita nato nga sa atong pagkanang pagpangalagad sa Ginoo, dili gyud ta moingong sama kang Job nga grabe kayo ingana nga giagian. Ginagmay lang ning ato Mga tagak ra ning ato ang mga buhok, mga discourage na ta. Mabatman-batman na, maupaw na gamay, ma-discourage na. Dauton ka, mara na kag ma-discourage. Butang-butangan ka. No? Layo kayo sa atong kasinatan, this man of suffering in the Old Testament, perting layo kayo tanaw. No? Pero nga nung wala man tayo makita nga complain ni Job sa panahon nga grabing pag-abot sa grabing katalagman sa iyang kinabuhi. Nga nung wala man tayo makita nga complain. It's because the attitude of Job towards God is right towards God. Tungod kay ang batasan ni Job at tubangan sa Ginoo is matarong. And you know what? Apil ko ani kita tanan. Usahay matarong kayo ta tubangas Ginoo, especially kung mga kadaugan or blessing ang maabot. Pero pag suffering na gani, murag laming gukdog sundang si Lord. Murag ingana ato una-una no. Mo discourage din kaniya, mangluod din kaniya. And kahibaw ka, kini mo'y usa ka wisdom nga gihatag ni Lord nako this evening. While nagkaon sa pinaubo nga manok. Diya may manok atong dapita. Giubo. Munang wa ka na ko dada, pastor. Okay. Ang wisdom nga gihatag ni Lord, kabalo kag unsa? Kini. Si Job, gipasanginlan sa iyang mga friend, nga naay sala mo tong nahitabo niya tanan. Tama? Then si Job pod, iyang gipasanginlan ang Ginoo. But kinsay tinuod nga naghimo sa kadaot? Si Satanas. Si Satanas ba gi-complain nato? That is why hibawon nato kinsa ang tinuod natong kaaway. Magpinaakay na lang taanin tanan, magdinautay na taanin tanan. Ug magkinaunsa na ta, i-blame na to si Lord. But remember nga ang tinuod na tong kaaway si Satanas. Sa sinugdanan pa lang, kinsay naghatag og garbo sa tao nga kung makaatin siya og kaalam, imbis nga ang kaalam mo hinungdang magpaubos siya, mahimo siyang mapaytason, kinsay tagian nga garbo si Satanas. O kana nga mga garbo na nga tanom sa tulo ka mga higala ni Job. Sa sinugdanan si Job mo dito, Lord, kana si Job, nagsimba na nimo kay imong gipadato, gipadalanginan, gipamag eskwela. Tanawag ako ng si Satanas to. Nagsimba gyapon si Job nga matay na ang mga anak nga sunog ang tanan nga wala tanang kabtangan, nagsimba, nagpasalamat. Si Satanas ra gyapon ang ningon na tagdawa panit sa panit unod ug unod. Panitan ako na. Ala ka buhat ayo hilapti ang gininawa. Gibuhat gyapon to ni Satanas. Pero kabalo kag kinsay gipasanginlan, ang mga friend ni Job gipasanginlan nila si Job, og si Job ang iyang kasinatian gipasanginlan ang Ginoo. Same thing nimo og nako karon nga naminaw. Mao kayo tang batasana ani karon. Nga ik-accuse nato ang tawo nga naa sa mga sitwasyon, naa sa maong mga problema, naa sa maong kalidad sa maong kahimtang karon. Or kita ba ang gina-accuse, i-accuse po nato si Lord. Lord, nga naman kung kiingani ko nimo, tanawa na sila, mauno ilang duda-duda din na ako, kay mo may ilang nakita na kung anong kiingani mo ko nimo. Si Lord, may napasanginlan.
si Satanas ang tinuod nga direktor sa tanang kadaot, wa gyud nato na away ani. Wa gyud giaway nila. Tulo kahigalan ni Job, wa gyud nila awaya si Satanas. Si Job mo'y giaway nila. And si Job nga nag-anto sa grabing kasinatian, wala gyud niya awaya si Satanas. Ang Ginoo mo yang giaway. And mao ni ang wisdom ni Lord this evening. Di ba niingon diha dag-an mabuhat niyo ni sa pag-ampo o mga pagpuasa tungod kay ang atong kaaway dili tawo nor dili na ni gubat sa dugo or espada, gahom sa espiritu. Espiritu sa demonyo nga maoy sa kaaway nga maoy nagababag. So siya ang tinuod nga kalaban. Ang tinuod nga mga kalaban ni Elipas, Bildad o si Sopar, si Satanas. Pero imbis si Satanas, si Job mo ilang giaway o gayo. Si Job sad, imbis review ko niya si Satanas, Satanas! Hapit na ka mo, graduate do. Pajog kay match do. Samtang napa ko'y gininhawa, wajog kay match na ko. Because pabor na ko ang Diyos. Pero kay wala man nakabalo si Job. Kaya ang giingon siya mga friend, nakasala ka, munang naingana ka. So, siya po mo complain sa Ginoo. Anong imo man po kung giingani, bitaw? But wala gyud nag-ampo si Job. Ni complain ra siya. Kay kung ato ning kanang tan-aw diri nako arong masabtan ning tanan, kung ato ning tagaan og kanang dula drama, mura si Job og gaistorya mo. Job, nakasala gyud ka mo na nahitabo nimo. At tubangon niya ang friend niya nga si Elipas. Unya moingon na pud siya, dili lagi. Then padayunon niya ang istorya niya. Adto na siya sa Ginoo mo istorya. Mutingog na pud si Bildad at tubang na pud siya ni Bildad and then mustorya na pud siya Bildad. Ikaw nagstorya ka nga dili niya humnon ngadto kang Bildad ang iyang istorya kun dili mubalik na pud siya sa Ginoo. Ikaw manggot. Ingana ang kisay nakasubay. Lugaya mo mahumag istorya, pastor, nya murag mga balak. Haguan ako basa, oy, di na masunod tanan. Ngana na tanong? And ato ta sa katapusang mga katong atong giagian kaganina sa 42. So, gipangutanan na si Job, gani gi-describe diri tong Libyatan. May tag Libyatan katubang karaang dragon. Tinuod gyud nga naa na mga karaang dragon nga mga giants nga mga mananap sa una kay gani sa book of Job gi-describe man na ni Lord. Ngang ilang mga tiil daw mga akasya nya dili madudtag bangkaw ang ilahang mga panit daw mga taming nga nakalaray. Imagine na so na Godzilla. So gidescribe na ani sa chapter 40 sa book of Job. Si Lord mo nag-explain na Job, makadakop pa ka anang mananapa Job. Ang giingnan si Job. So pag 42 na human na sulti si Job sa Ginoo. Nagampo na si Job og niangkon sa iyang sayop. 42 verse 1. Unya mitubag si Job sa Ginoo. Nasayod ako nga gamhanan ka kaayo. Og mahimo mo ang tanan nga buot mong buhaton. Muna gisulti ni Job ha. So kuha na si Job ani, sible murag nahupay na siya. Kay nadunggan man niya ang Ginoo. Unya ni paubos na siya. Iyan ang gidawat katong iyang pangutana nga ngano wala na niya to tiwasa og pangutana. Because dili to pwedeng tubagon sa Ginoo. Nganong dili pwedeng tubagon sa Ginoo? Tungod kay ang mga pagpadayag sa Ginoo maoy mahimong tubag. Gani ang tubag makita nato nga nagdubli-dubli ang tanan nga nawala ni Job kaniadto. So dili isulti ni Lord. Tanawa ha. Og nahimo mo ang tanang mga buot, ang tanan nga buot mong buhaton. Nangutana ka nganong nagduha-duha ako sa imong kaalam nga unta wala man ako'y kahibalo. Nagsulti ako bahin sa mga butang nga wala ko hisabti. Mga kahibulungang butang nga dili ko gayod matukib. Ano na gipangsulti na ni Job?
So it means nga sadyang nakita na ni Job ang kaalam sa Ginoo, ingon gyud siyang ang tanan akong kaalam wala binuang kumpara sa kabuang lang kung ikumpara sa imong kaalam o Dios. Murag simple ingana nato sabton. Verse 4. Imo akong giawhag sa pagpamati kanimo og sa pagtubag sa imong mga pangutana. Kaniadto nasayod lamang ako sa gisulti kanako sa uban. Muni angko na niya ang iyarang nahibaw-an nga ug unsa ray akong nakatunan sa akong nadunggan maora na. No ni angko na siya. Apan karon nakita ko na gayud ikaw sa kaugalingon kong mata. Busa naulaw ako sa tanan kong gisulti ug naghinulsol ako pinaagi sa pagbulibod og abo. Sulay kuno tagtan-aw dire ibalik sa kuno na sa verse 1. Unsa ni di ko kabasaan ning. Then Jacob replied to the Lord. Job. I know that you can do anything and no plan of yours can be thwarted. Wala kay plano nga pwedeng usbon sa tawo. Na kay gustong buhaton, di na mababagag tawo. Verse 3, you asked, who is this who counsels my counsel with ignorance? Surely I spoke about things I did not understand. Things too wonderful for me to know. Kanang lisod kayong sabton nga grabe. So ako nagpanulti kog daw bata way kaalam daw buang-buang. In verse 4. Mone, you said, listen now, I will speak. When I question you, you will inform me. Verse 5, I have heard rumors about you, but now my eyes have seen you. So kini bang atong mga nakatunan, rumors, muraranig mga chismis-chismis. Kay ang personal na gyud nga nakita kasinatian nimo, ang kaalam na gyud nga imong makita sa Ginoo, dili gyud siya matugad, dili gyud siya nimo matupngan. And listen to this, next. Ano? Therefore I take back my words and repent in the dust and ashes. Gibawi na ko, Lord. Tanan akong gisulti. Sorry kayo ato. Unya naghinulsol siya. Nya with the dust and ashes. Naghinulsol si Job. Karon, si Job nakasala tungod sa iyang mga friends. Naghinulsol si Job. Ang iyang friend, Eliphaz, Bildad, ug Zophar, naghinulsol ba? Wala. That is why kung padayunon nato, ba diha? In verse 7, after the Lord had finished speaking to Job, he said to Eliphaz, the Temanites, I am angry with you and your two friends. For you have not spoken the truth about me as my servant Job has. Kining diingon diha nga, ako nasuko ninyo kay wala mo nagsulti og unsa gayud ko sama sa gisulti ni Job. Ang gipasabot ni Lord, kadto nang last nga prayer ni Job nga naghinulsol siya. Daw sama nga gisulti ni Lord, ikaw ilipas og kaning duha nimo kay gala. Suko ko ninyo. Kay wala gyud mo naghinulsol, wala gyud mo ni angkon nga sayop mo pareha sa gisulti ni Job. And that is why kay si Job may naoy naghinulsol. Sila grabe-grabe ilang sala. O pag yun gani naghinulsol, sila pa hinungdang si Job na complain nakasala sa Ginoo. That is why si Job karon ang moampo nila. Ato ning basahon sa English, it's because naa siya diray kanang nakoy nakit-anda nga word nga masabtan nato kayo kanang Romans 12:14. So now take 7 bulls and 7 rams, go to my servant Job and offer a burnt offering for yourselves. Then my servant Job will pray for you, and I will surely accept this prayer and not deal. Dawaton ako o pasayloon ako. Sige, pag himo mo halad, unya, dawaton ako ang paghalad ni Job og pagampo og pasayloon ko kamo. So, okay. Asa na ta? Okay, offer a burnt. Asa taday? Okay, next. With you as your fully deserves, for you have not spoken the truth about me as my servant Job's. Then Eliphaz, the Temanite, Bildad, the Shuhites, and Zophar, the Naamathite, went and did as the Lord had told them, and the Lord accepted Job's prayer. Listen to this.
Listen to this. Munang gingon diya sa James, the prayer of the righteous availeth much. Ikaw so far, imong tulo kay gala, di mo pwedeng maghalad-halad o kamoy magampo para nako. Kay wa gani mo ni angkon nga salaan mo. So kanina matarong ni kay naghinulsol man ni angkon sa sala, siya mo'y magampo para ninyo. Romans 12:14, iampo ninyo ang mga taong nagsakit ninyo, iampo nga sila panalanginan og dili tong luhon. We know nga kining tulo ka friends ni Job naglutos nigtaman niya. Naampo ba nato ng atong maglulutos? Nga pasayloon? Or ato nang giampo na silang mga tagakan og baga? Kung ingana atong ampo, mag-usob na ta kay kita mo'y tagakag baga ani Ros Ginoo. Nya, dera, ang verse 10 tanawa sabtag ayo after Job had prayed for his friends, the Lord restored his property and double his provision or possessions. Human daw ni Job na ampo ang iyahang mga maglulutos. Gipanalanginan siya, gibalik sa Ginoo, gidubli-dubli pa. Bless gyud ita mga igsuon sa diyang magampo ta nila, no? I-bless ta sa Ginoo, ana. Na? Unya, unsa kahay reaksyon ni Bildad, ni Zophar, o ni Eliphaz sa dihang niabot nagbalik, dubli-dubli ang blessing ni Lord. Di ba dahil sila na sifer na sa ilang mga baba? Og moingon nga, ay, ulawa man dahil nato, no? Maling uwawa nato. Ano man? Nanghukom sila sa unsay ilang nakita sa tao, pinasubay lang pod sa kaalam nga ilang na kabot. Ilang na experience, ilang na obserbaran, ilang gihukman ang maong tawo. But sa katapusan nakita man nila ni. And nindot jud kaayo nga makakaton na jud ta og ampo sa mga taong naghatag og mo pasakit sa imuha. Nindot jud kaayo na because after that gibless si Job. And until now naapatas mga pag-antos, maybe naa pag yutay wala giampo or naa pag gyapon tas mga pagdumot. And si Lord nagulat ani. Because after that gipadato og ayo si Job sa Ginoo. Unya dubli-dubli ang nawala niya. Imagine ha, sa iyahang sitaw na, ang nawala sa iyaha. Sa pagbalik na sa Ginoo, dubli na. In verse 12, gipanalanginan sa Ginoo sa katapusang adlaw, ang katapusang mga adlaw ni Job, labaw pa kaysa sa kaniadto. Gusto ba taane mga igsoon? Amen? Orang atong agion, naata kaniadto o niya, magkapaingon tas kaway nahot hangtod matapos tong kinabuhi. Dita mo sugot ana, amen? So, pinaagi ni Job or napanag-iya ni Job ang 14,000 ka mga karnero. Nya ato lagi ning ilisan sa atong kapanahonan karon. Imagine, kisa may naay tao direng og tulo gani ka motor nas imong balay, medyo muingon na dayon tong uban. Murag angat-angat, wa man po na sila kabalong ato nang gipanghulog-hulugan. Kana kung motor nagrasyahan. No? Grabe ang gutuma to, pagsugod. No? O nya, doon na siya 6,000 ka mga sakyanan. Bihire. So, kamilyo ang gibutang dire, pero kay karon man ang isyu nga atong gisgutan. Doon na siya 2,000 ka mga bus. Di mo bus? O nya, doon na siya 1,000 ka barko. Ah! So, 1,000 nga asno. O nya, hingga nakabaton siya 7 ka anak nga lalaki og 3 ka anak nga babaye. Nya nga nangamatay man tong una, napulihan. Nya nindutag ang asawaan ni no, napulihan baka wa gibutang dire. Gingalan niya Jimaima, ayaw po mo kasuko mga asawa. No? Gingalan niya Jimaima ang kamagulangan. Og ang ikaduha si Kizaya, og ang kamanghuran nga ikatulo mao si Karen Hapo.
Kuya wa po ni, okay ron tagkarin, apoy hapo. So, walay babae nga sama katahom sa mga anak ni Job sa tibuok kalibutan. Munang blessed di ay gyud ning moagi gyud tag pagsulay kay bisag asa panalanginan apil lang ato mga anak. Imagine Miss Universe ning tulo. Nganong dili man ni mga Miss Universe ganing mang walay sama kagwapa sa iyang mga anak sa tibuok kalibutan. Unya napadyo nga gibahinan sila ni Job sa iyang katigayonan uban sa ilang mga igsoong lalaki. Human niini si Job nabuhi pag 140. Human niini si Job nabuhi pa og so we don't know pila jud iyang edad namatay siya. Kiningon man din human niining tanan nabuhi siya 140. Pero pwedeng giingon dito nga ang kinatibuk-an niyang pagkinabuhi 140. No? Nya katuig og nakakita pa siya sa iyang mga apo. Na mga apo. Og sa mga apo sa iyang mga apo. Sungkod, sungay, tuhod, dunggan. Unsa may mga ngalan na? Kay mo yung matang apo. Unya og mga anak, sungkod. Ang sungkod ng anak, apo sa tuhod. Og ng anak, sungkod, naghapon humanatag, sungkod. Balik-balik. Tikod. So na nato ingon lang sungay. No? Kining tanan nakita pagyud ni Job. Happy birthday ni Kuya Junel. Half century na nabuhi sa kalibutan. Dugangan pa na og 50 di 100 na ana na 100 ni sa gobyerno po 1,000. No? So si Job taas kay yung kinabuhi. Unya namatay siya nga tigulang na kaayo. Now, kitang tanan mga igsuon, musugot tag sa dili, muabot gyud sa atong kinabuhi ning kalisod, palatian, kawaladon, tanang matang sa pagsulay problema. Atakihon ang imong physical, ang imong panglawas, emotional, financial, tanan ig-on gyud ka. Mental na to ig-on na siya. Pero gusto ni Lord nga mahuptan. Mo bitang magbasa na daan tag Bible, mo na ingon si Lord ayaw ka surprise. Kaya ka na ganing ma-surprise kang moabot ning pagsulay mo na nang mayon, nganong ingani man kunimo. Mo na, may si Lord ayaw o ka surprise. Mo na atong gibasa kagani sa 1 Peter chapter 4 verse 12 to 14, mga minahal kong igsuon, ayaw kahibulong sa mga mapait nga pagsulay nga inyong giantos. Ayaw kiniisip pa nga talag saong butang nga nahitabo kaninyo. Nganong makaingon man tang talag saong butang nga nahitabo ni nato? Kay wa ta nagbasa Bible. Pero kung nagbasa tag Bible, makakita tag grabing mga pag-antos diya makaingon tang si Job gani. Si David gani. Si naghantang mahimong panag-ingnan mo nang ma-overcome sad nato. Kay sundugon man nato unsay ilang karakter, attitude sa panahon na sila sa pagsulay. Sa verse 13, paglipay hinuon nga nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo, aron magmalipayon kamo inig padayag na sa iyang himaya. Bulahan kamo kung pakaulawan kamo tungod sa iyong pagsunod kang Kristo, kay kini, kabalo mo, si Job, mura siya siblin, gilutos na pakaulawan sa iyang mga friend. It's because sa iyang pagkamatarong. Kaya ang iyang pagkamatarong, may hinungdan nga natripan siya sa yawa. Natripan man bitaw ni. Ang gasimba na siya nimo kay gibless nimo tanawa. Ako nang nganang yawa. Natripan siya sa yawa. Pero bisan pa man niana mga igsoon tanawa. Human ang yawa nakahatag og balatian ni Job. Wala na siya pakita. Di na siya siya kaduol dito. Di na siya kadungog unsay panagsabot dito. So si Job, sa iyahang mga giagian, napakaulawan niya ayo ang yawa. Kita, sa panahong natay pagsulay, ang napakaulawan ang Ginoo. Because di man ta parang Job mo response. Manang si Lord, nagtudlo sa kada usa nato karon. So, stop complaining, murmuring, and start your prayer. Bulahan kamo kung gipakaulawan kamo tungod sa iyong pagsunod kang Kristo. Kay kini, nagpasabot lamang
sa mahimayaong espiritu. Or nagpasalbot lamang nga ang mahimayaong espiritu, ang espiritu sa Dios anaa kaninyo. Amen. Si Job na niyang espiritu sa Dios, mao na nga bisag grabe ang giagian, bless the Lord o my soul gihapon. Now listen. Akong sa atong pagtapos, ang atong isentro karon sa atong prayer is to end the attitude nato. Tapuso nato ang atong attitude nga siging naga-complain sa kinabuhi. Kung di maayo imong isig ka tao, i-pray siya sa Ginoo. Kung di maayo si pastor, i-pray si pastor. Kung di maayo si brad, si sister, i-pray. Kung di maayo imong agalon, imong gitrabahoan, di manghatag og bonus di, i-pray sa Ginoo. I-pray lang, i-pray. Kay stop complaining and start your prayer man, di ba? Karon, basic lang kaayo ha before we will end. Na diha tong video, na batay kuan na to, madunggan ba to? So, unya na. Magbagulbol ta og init kayo. Grabe, inita. Sakto no? Dahil mag-ulan na po mo complain. Sige, pong gaulan. Lapok aga. Naraban no agi diha tong unsa tong gabi hunang sagit mauta ni dalala. Puno tabag hakot ba to? Na? Maot no. Ini kasiminto ana. Mas mukusog pag yun ang agi niya mo sagit ang ninduta na kayo. So sige reklamo. Reklamo dyan ng tao. Sige nga complain. Pag nag-ulan mo complain. Now, before ta mo complain, tanawa sa unsay giagian sa mga tao nga mga nangalagad sa Ginoo diri sa Biblia. Ikaduha, tanawa ang mga panghitabo sa palibot. So diha to iga-post og unsa to? Mura man tog something like gi-post or gibutang ra sa story. And then diha po ni comment nga ayon na lang complain tan-awa ang kahimtang sa uban. Murag nga na ba nalimot nako nga na. Listen. Complain ta karon kay gasigig ulan. Tan-awa dire sa video. Bless kayo ta kay nag-ulan rin nanubo ni nga to ang mga tanom. But kining dire mga igsuon gaulan na og no? Praise God, di na mo play. So dili na ta magakanunay complain mga igsuon. So ang nahitabo ni sa Gaza og sa Israel, kanang Gaza kaliwat na nila ni Goliath mga Palestine. Yang Israel sa time ni David mga Israelite. Now karon mo ni ang panghitabo. So, tanawa na? So, gabiin na siya. No? The airstrike started after the Palestinian worshippers and the Israelite police clashed at Ai Aska Maskin in East Jerusalem. Di madunggan, no? Yes, sir. So, grabe kayo. Gaulan na sa ilaha og rockets. Yang kabalo ka og muhagbong nang usa ka rockets dinis atong barangay murag. Unsa na lang kahimtang nato no. So, lisod kayo. Naay conflict karon ang Gaza og ang Jerusalem. So, ang Gaza, hundreds of kanang mga bomba ilang gipalupad mga rockets. Muna ilang gimo. Ilang ihagbong ngadto sa syudad sa Jerusalem. And gaulan na dito karon. Muna mo 4,000 na ba ang patay? 4,000 na kapin tung sa balita. Nganuman tungod kay iniglupad sa mga rockets, imagine og muhulog yun na siya. Nagay ito'y usa ka diya nga, murag 29 stories mangguro to sa building nga natagakan, hagba gid siya. Nga murag, grabe jud kayo. Kaya imagine hundreds nang naglupad nga mga rockets. Dire complaint ang gaulan. What if magpaulan na ang China og rockets? Tanawa na. Gatagbo ng mga, dagko kay na nga mga missile.
No, gatagbo. Gaza o kining Israel. So maklaro ra ba? Makita ra ninyo nang naay ng lupad murag mga aninipot? Na? You see? Pero this in a distance na siya nga gikuha nga video dagko kay na nga mga bomba, mga rockets nagapanglupad. Kanang mga nanagsiga. So dili ma-connect yung Bluetooth no, sagdi na lang. Na? Iyahay tinirahay. So, maunay kapsamtangang nagapanghitabo karon sa Israel. Siguro updated na ang naay mga Facebook. But maunay kasamtangan karong nagapanghitabo. Sige, ayan na lang. Ari na sa ako O karon, ang Israel, doon na sila gihimong defense system nga. Gitawag to siya og Iron Dome. Unsa man yung Iron Dome? Usa siya ka high-tech nga kanang kagamitan sa panggubat nga walay taong mo operate ana. Siguro na tawo mobutang lang na siya og mga bala ana nga mga dagko pod nga mga missile. Nya inig mulupad na ang missile didto sa Gaza padong sa Jerusalem sa syudad. Ma-detect dayon siya sa radar og ma-calculate dayon og asa siya padong unsay iyang tugdunan, unsa siya pila siya ka minuto usa siya matagak dia pila ka second. Unya makalculate na niya kung adto siya mutugdon sa wala kayo'y mga tao, dili niya tirahon. Pero kung mutugdon gyud siya sa syudad, iyahang tirahon. No? So mo na siya. Mo nang atong nakita kaganina nga dunay mga bala nga gaingon ana dagko kay na siya nga mga missile, imagine na lang ng mga poste nga nang lupad. Nga na kadagko. Mga poste nga na naglupad. Duna pod siya gatagbo nga na nagsiga kadtong sible nagtagbo. Iyang tagbuon ang missile og iyang pabuthon. So ang nahitabo nganong napatyan gihapon og 4,000 ka pen because inigsabog adto sa taas. Mga bakal man to nga mga salsag inig kapangahulog ato matagakan lang nay mga sakyanan, may mga tao, may mga balay, mga puthaw man to. Nga mga hulog. Inig tugdo na to matagakan kamo nang daghan jong patay. Ang uban pod nga mga rocket nakalusot. Now, munang sige tag-ingon, stop complaining and start your prayer. Ngano man? Gusto tang makigubat sa China? 11 minutes gikan sa West Philippine Sea kanang ilang military kanang gihimon lang military base diha ron. 11 minutes hagbong na diri ang nuclear. Igtagak ka ng nuclear des tagbilaran hurot ng sudara. Wala tay parehas Israel nga mga Iron Dome nga mo tagbo ana sa pintiko na to na. Nya gusto gyud ang makigira nila. Sige gyud tag Duterte iluga na. Ato ana. Yes, pwede na to nang himuon. Ala, tanang mga nasod tabangi mi, dali mo dire. I-standby mo sa West Philippine Sea, tanan, ato ni silang palayason. So nanganin sila, kasugod o gira, napilde, pagpamauli nila, usa nagpalupad, asa naman ta? Mong bitang maghuna-huna, tag-ayo. Munang karong mga panahon na, dili na tayo, panahon na nato na, sige, complain. Og na'y pagkaon, praise God. Og na'y pagkaon, praise God. Umuulan na, praise God. Pag mag-init, praise God. Kaya ikumpara na ito, maabot ang panahon, sige tag yaw-yaw, sige tag bagulbol, sige tag kakomplain ng kinabuya, ug manglupad ng ilang mga missile padong dres ato wala kita pintikon lang na nato. I tell you. Sila, mga debris lang ganitong mga buak-buak sa mga tubo sa missile nga nangabungkag sa taas, nangahulog na. Kaya dito sa taas, magbuto naman dito tanan kay tagbuon man pud sa ilang mga missile. Wa man tayo ingana dire. Hinoon, 11 minutes, makahinulsol pa ka. Lord Jesus, I receive you as my Lord and personal Savior. Boom!
Wa pa day kadawat sa Ginoo. Muna atong hinumduman og ayo. Munang kung maghuna-huna ta karon sa atong kahimtang, you know what? Bless kaayo ang Philippines. Because og maghisgot kag kabayong himan og mga panggubatan wala jud ta ana. And maghisgot po kag kabayog kahimtang sa kinabuhi. Imagine sa Korea pinakapobre tuloy sakyanan. Pinakapobre na sa Korea tuloy sakyanan. Because ang pinakagamay nga sweldo dito sa 3 ka oras nimong tinarbaho 20,000 man. 3 ka oras ra kang katrabaho 20,000 naman. Pesos kung i-convert dire. Na imagine na. Kita dire tawon. No? Palit ginamos ang dalanon tag usa ka kutsara 10 pesos. No ni among sandokan sir. Pila man punaw sa kasandok? 10. Sige na lang. Lisod kayo. Munang gitudloan ta ni Lord karon. Dili na gyud lang ta magsige pag-complain aning kinabuya. Ang atong buhaton magpaubos ta og magampo. Paubos lang yun tag-ampo. Kaya wa man ta. Wala man yun tayo mahimo. No? Gusto natong ingnon ang presidente. Kisa itong iyang si spokesperson, si Haring Roque. Akigira ta! Agaw na ito na ato, anak! Iniglupad, anak tanan. Ano sa maya? Mag-unsa man ta? Ipanglehan na to? Kadulong misal imo ilehan. Munay ato ang hinumduman na mga ubang dapit nga lisod kayo kita sige tag-complain. So ato ta sa ato mga pag-ampo, please ayo sag uli nga di ka maka-release og prayer. Bisan mo lang nga pag-ampo nya. Ayaw kalimot og ampo sa piniling katawhan sa Dios. Piniling nasod sa Ginoo ang Israel. You know what? Gikan pa sa Bible hangtod karon, ingon gyud si Lord nga ang Israel is the apple of His eyes. So munang need kayo sila sa tong prayer unya. Ingon si Lord ngadto kang Abraham, ang mo bless nimo akong i-bless. So munang kung i-pray nato sila, i-bless tas Ginoo. Like Job nga nagpray sa iyang mga friend, after niya pray sa iyang friend, gi-bless yag taman sa Ginoo. Let's close our eyes, let's bow our heads in prayer. Heavenly Father, thank you kayo Ginoo sa imong mga pulong nga among nadungog karong gabihuna. And Father God, salamat Lord nga nagtudlo to sa kada usa namo, mga hunahuna, mga kasing-kasing natudloan Amahan. Nga sa tanang panahon, sitwasyon o sa tanan nga mga circumstances sa kinabuhi Ginoo, magpabilin ming mainampuon, mapailubon og masinaligon diha kanimo. We know nga wala mi mahimo o Dios kung wala ka sa among makinabuhi. So we thank you, Father God. Salamat o Dios nga ikaw amahan namo nga langit nun, buhi namong dalangpanan sa matag panahon, sa matag higayon. Even we pray, Father God, bisan pa man Lord sa mong tagsa-tagsa ka mga pamilya, ngang imong gahom panalipod. O Lord, mag-aabot sa kada usa namo sa among mga kinabuhi. Wala kay tugutan o Dios nga mga minahal namo sa kinabuhi Amahan nga magapadayon sa mga pagpakasala Ginoo. You're the God who is in control. Ikaw ang Diyos maong maghukom sa tanan. But ikaw usab ang Lord sa kanunay magapahinumdum sa matag usa kanamo. Nga magapadayon kami nga mustad, padayon kaming magkinabuhi. Unsay gusto nimo, unsay uyon sa imong kabubuton Amahan namo. Pasaylo ami Amahan nga gihimo namo Lord ang among matagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Nga mga selfish kayo Ginoo. Nga mga tagas kayo kami o garbo o Dios. Nga ang amo lamang mga kaugalingong kasinatian mo gamit namo nga mahimong sukdanan sa uban Ginoo. Pasayloa kami o Dios. Og himua o Lord, kami usab nagaampo sa mga tawo nagalutos, nagabutang-butang kanamo Ginoo. Pasayloa kami. Nga kami usab wala nagahatag og mga panahon sa pagpagampo nila. Lord, I pray nga maabot sila sa imong pagtandog. Maabot sila sa imong paghikap Ginoo. Thank you, Father God, even, O Lord, for this barangay. Nga daghan pang mga kinabuhi, O Diyos, nga imong pagaluwason. Gamiton minimo sa bisan unsang paagi, Lord.
Nga Lord, makakaton kami sa pagpaambit sa imong mga pulong ngadto sa uban. Mahimo namo Ginoo ang pagsangyaw, Lord, nga ang kaluwasan ikaw lamang o Ginoong Hesus. Ngadto sa mga kaila namo Ginoo, sa dili pa maabot ang panahon nga magapanghitabo na ning tanan o Dios. Salamat, Lord, nga daghan pang mga luwas aning dapita. Thank you that you will continue to bless even, O God, sa panudlanan ani nga ministry. Sa mga emergency, Lord, sa mga panginahanglanon, ilabi na sa imong mga katawhan, O Lord. Imong gamiton ni nga ministry, Amahan, nga makahatag og dugang mga kagaan sa mga katawhan, Ginoo, nga nabugatan, O Dios. Salamat, Lord, nga dili mapakaulawan ang imong pangalan diri sa among mga kinabuhi, because in every aspects in our lives, O God, sa among pagsulod ug sa among paggawas naa ang imong panalangin. And Father God, this church, we as your people, we stand, O God, para sa mga Israelite, Lord, sa Jerusalem. Kini ang dapit diin, diha ka na tawo, Ginoo. Kini ang race, O Diyos, nga diha ka nagagikan, O Ginoong Jesus. We pray for your love and mercy, Father God. Unsa may imong message ganong nang hitabo ning tanan, O Diyos. We pray nga hitagaan nimo og wisdom, Ginoo, even ang mga pangulo sa mga kanasuran, Amahan. Salamat kayo, O Diyos, nga ikaw mismo, Ginoo, mao ang personal nga magagamit sa imong gahom sa pagpanalipod sa nasod sa Israel, especially, Father God, the city of Jerusalem, nga karon, Ginoo, ginaulan sa mga racket, O Diyos. We pray, Father God, for more souls, O Lord, nga mga luwas, Ginoo. Dagha mga katawhan ang pinili nimo, O Diyos, nga mga luwas. We pray, Father God, nga mga Israelita this time, O Lord, mutuo sila nga ikaw, O Ginoong Hesukristo. Maulamang ang bugtong anak, hari og mangluluwas. Kay wala may mahimo og wala ka, Ginoo. Salamat kayo, O Lord, nga imong ipakita ang imong kaayo. Imong ipakita ang imong gahom, Amahan. Lord, sa dapit diin ka na nagantos, namatay og nabanhaw. Diha sa maong dapit wala ka gi-acknowledge, but we pray nga ang imong padayon nga kaluoy, Ginoo, mahidangat sa ilang mga kinabuhi, Lord. Thank you, Father God, nga human ani nga grabe karon nga pagsuway sa nasod sa Israel, Ginoo. Imo gihapong padayunon ang imong pagpabangon kanila, pagpauswag og pagpasanay. Even we pray for our nation, O God. Hatagan nimog maayong panghuna-huna ang among mga liderato, O Diyos. Bisan pa man ang tanang mga Kristohanong kalihukan, Ginoo, para sa imong kaymayaan aning among nasod, magapadayon, Father God. We don't fight, Lord, susama sa among mga nasaksiyan og nahitabo. We know nga wala mi ikasukol kung maghisgot kami sandataang lakas. But Lord, nagasalig kami sa imong gahom. Nagasalig kami, O Diyos, sa imong mga saad. Nagasalig kami, O Ginoo, nga ikaw ang Diyos sa nasod sa Pilipinas, Ginoo. We pray, Father God, nga dili, O Diyos, ang mga kahakog sa bisan unsa nga mga butang, kundili mo patigbabaw sa kasing-kasing sa matag Filipino, Ginoo, nga mutuaw, musalig, ug musalig lamang kanimo, Amahan. Nasayod kami, Ginoo, nga gamhanan ka nga Diyos, og kaya nimo ang tanan. Father God, I pray, samtang nagapadayon, Ginoo, ang mga rockets nga nagapanglupad, Amahan, adto ni matagak, O Dios, sa mga dapit nga walay mga tawo, Ginoo, nga mahimong casualty, Father God. Thank you, Lord, nga ikaw naghatag og kaalam, Ginoo, aron ang Israel makabaton sila og ingon ana nga protection. So dili na maoy na nalipod nila kundi ikaw mismo, Ginoo. Salamat, Lord, nga ang gikinahanglan usab sa among nasod, O Dios, amo usab nga mahuptan, Ginoo. Salamat nga nabayaw ka namo niining kagabihon. Tabangi kami nga sa kanunay magkat-on sa among pagpaubos, Ginoo. Na may mga alantuson, Amahan, amo ni Ginoo nga padayon nga isalig o gitugyan lamang diha kanimo, Ginoo. Thank you, Father God. We bless your name, Lord. Akong gangyo ang tanan sa pagpanindog. Thank you, God.